Talagsaon kining online content ning usa ka film vlogger sa Estados Unidos nga nakapadani sa mga netizens. Ang inahan nga mas nailang si Inday Roning uban sa laing Pinay magabii mag-dump site diving. Mangukay sila sa mga basurahan haduol sa mga malls magabii. Matud pa daghang gipanglabay nga mga pagkaon bisan wala pagayud hingpit ma-expire ug limpyo pa kini kay mga pinutusman ang ilang panguhaon. Matud ni Inday Roning may higayon-gayong maka-jackpot sila kay daghang pagkaon ang ilang makuha, lakip na mga prutas o mga chocolates. Kung magsobra-sobra ipangdunar o usab niya ang mga pagkaon. Suportado sa iyang kapikas ang iyang gihimo. Matud ni Inday Roning, gusto usab niyang mapalambo ang kausa nga magdaginot ug dili mag-usik-usik sa pagkaon kay hinaguan man sa nag-andam niini. Gusto na ko nga madasig ang mga tawo nga dili gyud ta magusik-usik og mga pagkaon kung unsay atong makita nga maayo pa nga magamit pa nganong dili nato gamiton og ato pa kaning ma-share sa uban nga tawo kay daghan kaayong nagkinahanglan karong panahon labi na sa pagkaon.